Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Mga igsoon, ni ata sa unang Domingo sa Kwaresma ug sa makausapa gipahinomduman kita unsaon pagbuntog ang tentasyon sa atong kinabuhi dinhis kalibutan. Atong padayong iampo ang mga nangatintal karon nga mga katawhan nga niresulta sa kagubot nga unta makaamgo sila sa pagbuntog sa mga tentasyon ug mo higugma sa kalinaw ug kahusay, labi na gyud sa mga pangulo sa mga nasod sa Russia ug sa Ukraine na magkasabot-sabot na sila. Dinhisab sa atong nasod ato sang iampo ang atong mga politicians nga nanagan sa lain-laing posisyon nga dili unta matintal sa garbo ug niining atong kahakog sa gahom ug sa bahandi aron dili mo resulta sa siging away, siging dinautay nga naghatag og batik kayong panigingnan sa atong mga kabatanunan. Atong iampo labaw tanan ang atong mga benefactors and donors nga naghatag nato sa ilang mga suporta dinhis atong panginahanglan sa simbahan, labi na gyud ang namalit sa atong mga slots sa Mother Mary's Healing and Deliverance para sa atong consecration sa Kapilinya de Fatima. Last day na ron nato nga pagpamaligya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy anong takita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadonon takita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom pinaagi sa tinuig nga pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, itugot nga makasabot kami sa kahulugan
sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo ug tudloi kami sa paghubad niini sa among kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moises miingon ngadto sa katawhan, unya kuhaon sa pari ang basket nga gisudlan sa unang abot og ibutang niya kini atubangan sa halaran sa Ginoo. Og kini maoy inyong isulti atubangan sa Ginoo. Ang akong katigulangan taga-Aramea og naglaag-laag siya. Miadto siya sa Ehipto og mipuyo didto sa diutay pa ang iyang katawhan. Og didto misanay siya og nahimong gamhanan. Gidaog-daog kami pag-ayo sa mga Ehiptohanon og gipakaulawan nila, ila kaming giulipon. Nagpakitabang kami sa Ginoo, ang Dios sa among katigulangan, ug gidungog niya ang among mga pag-ampo, ug nakita niya ang pagdaog-daog ug pagpakaulaw kanamo. Gikuha kami sa Ginoo, ginamit ang iyang gahom ug makalilisang nga mga buhat, mga ilhanan ug mga milagro, ug gidala kami niya nga niining dapita o gihatag kanamo kining tabunok nga yuta. Busa gidala ko kining unang abot nga gihatag mo kanako o Ginoo. Unya ibutang kini atubangan sa Ginoo og simbaha siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ubani ako Ginoo, kun ana ako sa kalisod. Ubani ako Ginoo, kun ana ako sa kalisod. Ikaw nga nagapuyo diha sa salipdanan, sa labing hataas, nga anaa diha sa landong, sa makagagahom. Ingna ang Ginoo, ikaw ang akong dalangpanan ug ang akong kuta. Ang akong Dios nga akong gisaligan. Ubani ako Ginoo, kay ana ako sa kalisod. Walay dautan nga modangat kanimo, ni may kagulanan nga moduol sa imong puloy anan. Kay iyang gisugo ang iyang mga anghel bahin kanimo, nga ila ikaw nga bantayan diha sa tanan nimong mga dalan. Ubani ako Ginoo, kun ana ako sa kalisod. Tungod kay midangop siya kanako,
luwason ko siya. Ibutang ko siya sa kahitasan, kay nagailaman siya sa akong ngalan. Musangpit siya kanako ug tubagon ko siya, maanaa ako uban kaniya diha sa kalisdanan. Luwason ko siya ug ako siyang himayaon. Uban ni ako Ginoo, kun anaa ako sa kalisod. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Ang giingon mao, duol kaninyo ang mensahe sa Dios, anaa sa inyong ngabil ug sa inyong kasing-kasing. Sa ato pa, ang mensahe sa pagtuo nga among giwali. Maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo, ug sa kinasing-kasing mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Kay mituo man kita sa kinasing-kasing gayud, gimatarong kita sa Dios ug naluwas kita kay gipahayag man nato kini. Kay ang kasulatan nag-ingon, ang nagtuo kaniya dili gayud magmahay. Alang kini sa tanan, sanglit wala may kalainan sa mga Hudiyo ug sa dili Hudiyo. Ang Dios mauray Ginoo sa tanan ug manalangin sa tanan nga magsangpit kaniya. Sumala sa giingon sa kasulatan, ang tanan nga magsangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang ginumana ninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Lucas. Si Jesus nga puno sa Espiritu Santo mibiya sa Jordan. Unya gidala siya sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan ug didto gitintal siya sa yawa sulod sa kapatan kaadlaw. Niining panahona wala mukaon si Jesus, busa gigutom siya. Unya giingnan siya sa yawa, kung anak ka sa Dios, himuang pan kining bato. Si Jesus mitubag, ang kasulatan nag-ingon, dili mabuhi ang tawo sa pan lamang. Unya gidala siya sa yawa ngadto sa itaas ug sa usa ka pagpamilok
gipakitaan siya sa tanang gingharian sa kalibutan. Miingon ang yawa kaniya, ihatag ko kanimo kining tanang gahom ug bahandi, kining tanan gitugyan kanako ug ako makahatag niini kang bisan kinsa nga gusto kong hatagan. Maimo unya kining tanan kun muluhod ka sa akong atubangan. Si Jesus mitubag, ang kasulatan nag-ingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari. Unya gidala siya sa yawa ngadto sa Jerusalem ug gipahiluna siya sa kinatasan nga bahin sa templo ug giingnan siya, kung ikaw anak sa Dios, ambak ngadto sa ubos. Kay nag-ingon man ang kasulatan, ang Dios magsugo sa iyang mga anghel sa pagbantay pag-ayo kanimo. Kini nag-ingon usab, sapnayon kanila sa ilang mga kamot aron dili madugmok sa bato bisan gani ang imong tiil. Si Jesus mitubag, ang kasulatan nag-ingon, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Human si Jesus tintala sa yawa sa tanang paagi, mibiya kaniya ang yawa sa makadiyot. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang atong Ebanghelyo nagpakita og usa ka kamatuoran sa atong kinabuhi. Nawa gyud usa nato nga makaikyas bisan pagani si Jesus mismo wa makaikyas og unsa man ni nga kamatuoran kaning tintalon gyud tas yawa. Mo nang ayaw na lang paningkamot na dili katintalon kay ang yawa di gid na mapugnan kay hastang Ginoo. Jesus ba Ginoo man to, gitintal yun. Kamo karon wala pa mo tintala si yawa. Parehas karon niuwan og gamay, awa nay manimba or jutay na lang kay mo simba. Jesus, tugnaw kay tanan, basa ta, lapok pag yun, sakay tag motor, sus, kalisod. Mao day na. Kaya nga naman, natintal. Mga bana, dali kayong matintal. Karon sad, mga asawa, tintal sad. Mga anak, tintalon. Pari, tintalon. Kaning dikon, samot na. Sige hatag tintal, porting daghanang tentasyon. Unya, unsa may tumong sa tentasyon, unsa may gustong mahitabo sa yawa, nganong iya man tang tintalon, aron mo palitas iyang produkto. Unsa may produkto sa yawa, ang sala. Ang sala maunay produkto sa yawa. Nya unsa may ikahatag sa sala sa tong kinabuhi, kamatayon nga dayon, kanang gitawag tong eternal death didto sa impyerno. Kay ang lugar sa yawa mao man ang impyerno, manintal siya nga daghan untang maadtos impyerno. Kamuron dinhi sa inyong paminaw, nipalit na mo sa produkto sa yawa. Namalit mo o huy tubag mo nangamatay na mo diha. Namalit mo o gusga wa mo isala na o namalit lagi mo stila ngayon pag yung namalit lagi nya halinonon ra ba kaining produkto siyawa kaning sala. Pastang kusugas halin mas kusog pas halin sa atong slot. Ang atong slot kay ni kusog-kusog manong halin kay as of yesterday, karon ra ba last day ra ba ron, as of yesterday nahalina na taog 8,270 slots. Pakpak.
At least na inamalit. Pila na lay kuwang palitonon. Hinaut mahurot ni karon kay last year ba ni 1,730 slots na lang ang nahibilin. 1,730. O palit mo dili. Oh, ingno dayon mo siyawa ayaw palit ana kay ibulsa ra nas pari. Oy ato ning para ni sa kapilinya para ni sa Center of Devotion sa Our Lady of Fatima, Kapilinya de Fatima, Chapel of Fatima dito sa San Remigio. The only replica sa Kapilinya de Fatima dito sa Portugal katong gipakitaan sa Birhen, the only in Asia, the only in the Philippines. Ni as ato gibutang konsagrahan na karong pizza nasam to pizza 4 sa Abril niya mo nang ga-preparar tag budget para sa mga gastuhonon kay napay mga tukuronon na sa gastuhanan tanan mo nang namaligya tag 10,000 slots sa Mother Mary's Healing and Deliverance, tag 1,000 per slot, ang nahibilin 1,730. Sa inyong paminaw, mahurot ka ni karon. Depende og dili matintal ang mga Katoliko nga naminaw, pero og matintal gani, di gini mahurot. Nakaron atong hisgotag gamay nganong mahalin man ang sala, nga unta ang sala, ang ending kamatayon man, impierno man. May manggug kayong mubutang og pangilad ang yawa kay kanagong tentasyon ilad man na pangilad ba unsa may naas tentasyon mao ginibantay ha sige naman ni nako guwali pero ako lang gining balikon aron mahinomdom ta do na nay tulo ka kanang properties ang tentasyon unsa man lami basta lami niya dali niya sayon LDS lami dali sayon kung gutomon ka hay may lami bato o pan kung gigutom ka ba dadaw sa ngadtos gawas adto las gawas ibutang sa may 10. Sige, palihog. So kung gutomon ka, ang lami unsa man, bato o pan? Di pan. So unsa may kuan, unsa may lami, ang bato dili lami basta gutomon ta ang pan mao dayoy gi-offer siyawa ang pan nya nikaon si Kristos pan wa siya mukaon ngita siya opsyon unsa may opsyon ingon siya ang pulong sa Ginoo pagkaon sa diay kanang pulong sa Ginoo ba pagkaon sa diay na siya. Hay may inyong ganahang kanon karon. Kanon o pan o pulong sa Ginoo. Awa na tingog. Abala mo dag mga tintal mo basta si Jesus gipili niya ang pulong sa Ginoo. Karon lami dali sayon. Kanina sang kaning gingharian ba gipakita sa yawa ang gingharian sa kalibutan, ang bahandi sa kalibutan. Nga ingon din siya, maimo ning tanan, basta muluhod ka nako. Kinsa man ang yawa? Sala, pasabot, basta magpakasala ka, imo ning tanan. Pasabot, pananglitan, ingon, unsa may sala? Panalitan nga lang, anger. Mo na ron. Giingnan sa yawa, tingali ang leader sa Russia nga, maimo ning Ukraine basta gamito nimo ang akong gahom bombahi na bombahi
kagamay ana kadaghan nimog armas bumbahi luhod guna nimo ana no amo na karon perting guba kamo sagod mga ginikanan ingnon man sad mo aron ang imong anak mutuo na nimo hari na latusa kasabi singhage nya kun makita sa nimo ang imong bana nga nangabit ingon haron makaamgo na buwagi ikihan haron makita na niya di ba mao na oy niingon si Kristo simbaha ang Ginoo pasabot sunda ang Ginoo unsa may sa Ginoo nga gustong mahitabo aron muhari dinhis kalibutan nga ang Ginoo maoy muhari dili kita maoy manag-iya sa gingharian mo na sa atong ikaduhang pagbasa ug sa atong unang pagbasa ang gihisgutan nga mahinumdom unta ta nga igo ratang gida sa Ginoo igo ratang magsunod sa Ginoo siya maoy mo hari nato mo nang ningon San Pablo sa ikaduhang pagbasa kinsa tong muangkon og mutuo nga si Jesus mo'y iyang hari nya iyang isangyaw maluwas so paharion ang Ginoo karon sa inyong balay kinsa may naghari kamo o ang Ginoo kinsa naghari hindi man maningog lingian na lang ng imong tupad lingian na lang kay di man gyud mo mosulti na kinsa may hari sa inyo nya og imo nang kuyog sa balay sa kinsa may hari sa ato ang Ginoo gyud maghari dili kita maghari-hari mo nay dali kayo nga paagi para siyawa pangisog aron mausab dayon ang sitwasyon pero sa Ginoo dili pinaagig pangisog unsa may iyang paghari gugma ang pagsud sa kasing-kasing gugma ba maunay muhari ang Ginoo pinaagig gugma dili pinaagig kasuko dili pinaagi og pamugos ana no gugma ikatulo nga lami dali og sayon ingon ning yawa ambak ngadtos ubos kay di man jud kapasagdan sa Ginoo kay anak man kaniya haron ang mga tao makakita sa imong milagro mo pakpak na nimo i-honor kanila muluhod na sa imong atubangan himuon kanilang idol di ba mo na karon idol ludi Father ludi kay tika na daghang moingon ako anak ludi tika pa doon ako ludi nga kanis ludi asawa man sa among former barangay kapitan nya doon na sa toy ludi nga asawa sa katong among parokyano dito gasigi mo tug pangayo na kog hinabang na okay sa man ludi uy ang ludi day ug imong balihon idol di ay ako kani mga millennials ba kusog kay tanang i-idolize nato kinsa nang sikat mo nang gusto yung magpasikat ang atong mga politicians karon kanya-kanya silang gimmick aron lang gyud musikat nya himuon dayong idols mga tao o nya butaran dayon sila kanya-kanyang paagis pasikat hangtod ma-idol kana mga TikTok kasagaran diya ng TikTok siging pasikat hangtod na naghubo na lang mo tanaw ra ba sa kusahay di ako sang analyson ba nganong iyakan ng gibuhat no magsige mo nagbalik-balik dugay kay kung mahumag analyze sige balik-balik nya mao na unsa man nisugot si Jesus oy niingon si Jesus nga ay na lang kog tintala anang mga honor kanang mga pakpakan kus kamot kay ngano man gipili ni Jesus ang pag-antos kanang tamparuson siya kanang lud-an ang iyang naong kanang kulatahon siya kanang papasanon siya sa cross dili siya i-honor hubuan siya sa iyang sinina og bitayon sa cross mo nagipili ni Jesus ningon siya mianhi ko aron mag-antos mao ni ang sugo sa akong amahan aron ko mag-antos dili magpasikat unya unsa may resulta sa dihang gituman ni Jesus ang tanan nga mag-antos lagyod hangtod mamatay dili magpasikat
pagkahuman ato, purti ng sikata ni Hesus. Purting sikata yun. Hangtod karon sikat kay siya. Manimbag utang sayo. Ako nagpari ko, wag ko nagminyo kay na-attracted ko sa kasikat ni Hesus. Ambot ni Reverend Charles o mudayon bagini siya sa pagkapari. Daghan mga ning nagpakamatay para ni Hesus. Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, tungod sa kasikat ni Hesus, nagpakamatay ni sila. Kani San Vicente Ferrer, porting sikata ani tungod kay si Hesus iyang gisunod. Biyaan niya tanan, wa siya magkuana ng kwarta tanan. Ato suwayo, si Hesus mo himuang sikat sa imong kinabuhi. Kanang pag-antos ba? Ano nang pag-antos? Tistingi ragod ninyo kamo mga asawa, kanang imong bana labi nag mga bit, antosa, ayaw yawe. Sige lang yung higugma, nya hilak lang. Awab, abot yung panahon, sikat kay kaana. Sigihan nakaghandom sa imong bana. Ibutang man na dito sa lapida sa imong lubong in memory. You are always in my heart. Hinumduman ka kay dali ra man jud kang mamatay kay nagantos man ka. Tanawa si Hesus o di ba? Why pag-antos niya tulo ra ka tuig, pagsugod niya siyang ministry, perti mang antosa, awa kalapas og tulo ka tuig, patay. Pero hangtod karon ato siyang gihandom. Di ba? Og maod ay na ang paagis Ginoo pagbuntog sa tentasyon. Unsa man? Pag-antos, pag-ampo ug pag-alagad. Kanang lami dali sayon tugbangan sa na ni Hesus og ampo, antos og alagad. Sakit, di ka mo sikat kay alagad raman ka. Ang sikat ang imo mga amo, pero tanawa sa madugay sa madali, purti ginimong sikata kung kusog kay kamo alagad. Kinsa may pangitao nato kung maglunop na ang atong palibot? Ang mayor, ang presidente, kinsa man? Ang mga janitor kay mautoy mukuha sa mga clag up. Asam ka mangitag mayor nga di man na masugo. Mangita kag pare, di sa na masugo. Ang kadtog yung janitor unyag musangpit sa kas mayor, kinsa may pangitaos mayor nga sikat kayo. Ang janitor gyapon kadtong tiglimpyo. Og naa kay mga kargahonon bugat kay tanan kinsa may imong pangitaon ang pare. Sa mo kargang pare nga mangulikta ra man eh. Di oy ang kargador kadtong kusog mo alagad pasan. Ana. Og wa kay kuan, wa na kay kaon gigutom ka kinsa may imong pangitaon. Si Henry C. Anhing Henry C. Kanang tagiya ng Gaisano. Dili oy, pangitaon nimo kadtong muluto, atong cook. Ang mo alagad. Muna ang kanang kusog kay mo antos, kusog kay mo ampo, kusog kay mo alagad, muhari na sa atong kasing-kasing. Nya kung kita mag-practice aning tulo, muhari sa tas kasing-kasing sa atong isig katao. O muhari dayon ang kalinaw, kalipay, o katagbawan. Mauni ang tinuod nga katagbawan, dili sapan. Kay nag-ilog naman tarospan, hangtod nagkinihaay na, nagginubatay na, pero mag-alagaray ta, mutungha ang pan, ang katagbawan, nga puno sa gugma, kalinaw o kalipay. Ug mao kini ang atong hinumduman, hinaot unta nga sa atong pagsaulog nining kaning Kwaresma karong tuiga 2022, buntugo nato ang tentasyon. Likaya nato ng mga lami, kanang dali, og sayon nga mga pamaagi sa pagkabot sa atong gusto. Asa man nato iagi? Adto ta moagi sa ampo, antos, og alagad. Sige, manindog na ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak kabugtong Ginoo nato nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, ikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw,
mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, ang Ebanghelyo nagsugilon kanato sa pagbuntog ni Kristo sa tentasyon. Busa, masaligon kita ug mapaubsanon nga mudangop kaniya sa pag-ingon, Ginoo, lig-una ang imong katawhan. Ginoo, lig-una ang imong katawhan. Nga pinanguluhan sa Santo Papa ug sa kaobispuhan, ang nagapanawng simbahan, magmalahutayon nga magsangyaw sa mensahe sa pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-una ang imong katawhan. Nga ang tanang katawhan mahatagag igong bahin sa kabuhong sa mga abot sa yuta, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-una ang imong katawhan. Nga alang ni adtong nagantos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-una ang imong katawhan. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-una ang imong katawhan. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-una ang imong katawhan. Nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-una ang imong katawhan. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-una ang imong katawhan. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-una ang imong katawhan. Nga ang mga nangamatay magpuyo sa kahangturan didto sa puloy-anan sa labing halangdong Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-una ang imong katawhan. Amahan sa among panagtigom karon, dungga ang among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa mapaubsanon nga mga kasing-kasing pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, itugot nga maandam kami pag-ayo alang sa paghalad niining mga gasa. Pinaagi niini, nagasaulog kami sa sinugdan sa santos nga kwarisma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay sulod sa kapatan kaadlaw sa paglikay niya sa pagkaon nga yutan-on, gisantos niya ang balansayon sa puasa ug sa pagbuntog niya sa tanang tintal sa yawa. Nagtudlo kanamo unsaon pagdaog batok sa gahom sa dautan aron pinaagi sa husto nga pagsaulog namo sa misteryo sa Pasko, makalabang unta kami nganha sa Pasko nga wala nay katapusan. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo.
Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghadlong sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among giampo karon, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap. Karon ato ipakita ang timaan sa atong panag-inig sunay, panagdayo. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga palawat kanimo, apan ipamulong lamang nga maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo.
Magampo kita. O Ginoo, nabusog kami sa kalanon nga langitnon nga nakadasig sa among pagtuo, nakahatag kanamo sa paglaom o nakalig-on sa among paghigugma. Itugot nga makat-on unta kami sa pagpangandoy gayud kaniya nga buhi og matuod nga kalanon og nga mabuhi unta kami sa tanang pulong nga iyang gisulti. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kalig-on batok sa tentasyon. Ang ato lang buhaton, atong likayan kanang mga dali, lami og sayon nga paagi. Pilion nato ang ampo, antos og alagad kanunay. So salamat sa mga tao nga nialagad nato, labi na gyud ang diha sa gawas, ang atong mga frontliners, ang atong Eucharistic lay ministers, ang atong PYCC, lectors, salmista, ang atong mga sakristans, ang atong naglimpyo nining simbahan, nag-andam niini sa upan nato ni gamita, ang atong mga technical group diri nga nagmonitor sa atong TV o sa atong para upload sa social media. Ang ato sang choir, Holy Rosary Youth Choir, ang naghalad karon ni offer og formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Glenn and Mrs. Rosita Rabandaban. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat sa Ginoo. Salamat sad sa ato karong deacon nga ni bisita nato. Tuan naman ni siya ma-assign ron sa kiliran sa arsobispo. Niya ni bisita kay Gimingaw tingali. Si Reverend Charles Quizon, ang sariling atin Tagalataban. Salamat kayo, Rev. So mga pahibalo, update sa atong slots nga Mother Mary's Healing and Deliverance, MMHD, alang sa budget sa consecration sa Kapilinya de Fatima sa San Remigio karong umaabot Abril 4, 2022. So out of 10,000 slots at 1,000 per slot ang nahalin as of yesterday, March 5, 2022, niabot na og 8,270 slots. Pakpakan na to ang namalit ni ini. Salamat kayo. Doon na pa'y available nga 1,730 slots. Kutubra karong adlaw ang atong pagpamaligya nining maong slots o unya sa Miyerkules, Marso 8 ang atong final report kung pila gyud ang nahalin. Busa kung gusto mong maka-appeal aning atong consecration sa Kapilinya, nya wala pa mo kapalit, pamalit dayon. Nya kung gusto sad mong mudugang og palit, mas maayo. Wa may overdose ani. Magamit man gid nato tanan. Ikaduha, ang budget alang sa atong umaabot nga 9th parish fiesta sa banabana namo sa Finance Council o sa atong PPC moabot og mga 3 million pesos. Dako no? Wala mo malipay. Tungod ani, doon na nasad tay slot. Para na nis atong pista, magsugod karon, no? Mutapos karon ang Kapilinya, hantod karong alas 12 gabi ang Kapilinya, sugod sa Tagbaligya og bagong slot. Ang title sa atong slot para aning atong pista karon, 9th pista is Sanctifying Unity of Saint Vincent Ferrer. Ang iyang abbreviation SUSBF. SUSBF. Adunay 6,000 slots nga atong gipamaligya at 500 pesos per slot. Haron maka-appeal gitang tanan. Wa ta mag-practice ana dinhi kanang
sana hermana mayor, hermana inana, di na nato praktison kay mao man na sila mo shoulder sa mga expenses. Kitang tanan mo mo shoulder sa expenses. Palitag slots. Di lang nato idatog ngadto sa abaga sa usa ka tawo kay naman jud dinhi mayong himuon unta pero luoy kayo magbaguod no nya kita diri igo ra tamkaon tampo ta 500 per slot pwede na nyo anam-anamon og hatag hangtod April 9 panahon sa atong pista ana gikan karon hangtod April 9 mamalita og SOS BF Sanctifying Unity of St. Vincent Ferrer. Ikatulo, karong Abril 2, 2022, Saturday, third day sa atong Novena Masses, pagahimuon ang pagpangumpirma dinhi sa atong parokya. Ang importanteng gikinahanglan mao ang Xerox copy sa baptismal certificate o kinahanglan ang bata nga nagpanuigon og 12 anyos pataas. Alang sa kompletong detalye o mga requirements, adto lang mo sa atong opisina. Pangayo mo dito sa kompleto gyud nga requirements. Basta naay baptismal certificate o niya 12 anyos pataas. Ikaupat, dako na kong kalipay ang pagpahibalo kaninyo nga aduna na schedule sa ordinasyon sa pagkapari ni Reverend Charles Quezon. Nga ni aron siya mo announce nato kanusa siya ordinahan ug makaabot ba sa kasi siyang ordinasyon no? Sige, Rev. May buntag sa tanan. Pag niaging December City 2021, naordinahan ko pagka-diakono dito sa katedral. So, mapasalamaton kay ko sa inyong mga pag-ampo, sa inyong suporta, pinansyal ug moral. Na-decidean sa mga kadagkuan sa simbahan nga ang among ordination ipahigayon karong April 19, 2022. So, adlawng Martes na siya. Unya, doble na siya ang preparation kay aside sa ordination naa magyud ning tradisyon nga ang bag-ong maordinahan pabalikon sa parokya diin siya nasakop para sa pagpahigayon sa iyahang kanta misa or Thanksgiving Mass or First Mass. So sa pag-usab mangayo ko sa inyong mga pag-ampo ug suporta. Daghang salamat. So na tayo maabot nga pare, iampo nato nga makaabot. Buhi pa ni siya inig ka April 19. Ang detalye sa iyang kantamisa dinhi ato lang niyang i-announce pohon kay ila pa man ang decidean pero ang ako lang ihangyo nato mga parishioners dinhi territorial og online parishioners dili nato tagaan og kahasol sa mga galastuhan ang iyang pamilya kay dako nakaayo ning grasya og gasa o contribution sa iyang pamilya nga mapari ang anak. Ang iyang ginikanan ni Reverend Charles dili na nato hasolon sa mga gastuhanan kay dako kay ning nga grasya nga ang ginikanan makapahimog pari sa usas ilang mga anak, no? Nya ato pa yung hasol-hasol og gasto, kita nalay mo gasto. Okay ra ninyo? Anong di man sad mo okay? Kamo naamoy na pari sa inyong anak, lisod kay na ay kuan kanas ginikanan day to day ana naa ginas ginikanan. Ako di man ko mapari og di patungod sa akong mga ginikanan. Mao sa ni Reverend Charles. Mao na kitay mo gasto gibana-bana ngang iyang magasto sa iyang ordination hasta sa iyang kantamisa among gibana-bana moabot og mga 400,000. So kinsa ninyo gustong mo donate, ihatag lang ato sa opisina nya butang ilag para ni sa ordination o sa kantamisa ni Reverend or Father Charles. Na ha? Nya kamo sa mga online parishioners, hatag lang sad mo, palit mo slot, nya hatag pagyud mo og separate nga pahalipay sa simbahan tungod kay niya na sad tay umaabot nga pari.
Nya kining atong sakripisyo sa paggasto sa iyang ordination nagpakita ta nga kauban gyud ta sa usa ka lawas. Nya ang giordinahan sad kaming giordinahan mubati sad mi nga dili kami mo'y nakapapahimo na mong pari kung dili ang katawhan mo nang dili sad mi makaako pagluib sa katawhan. Ana ba? Ana lago na mo giordinahan mami para ninyo kamo sad gastuhi sad mi. Kamu bay barog-barog diri nya wa na jud kay mahika wa na kay ana ba no looy sad mi ay mo ni ang among kuan kami ray hayahay nga makaluluoy. Hayahay pero luoy kay ngano man bisan sa among paghigda hayahay man gyud kay wa may tupad ana no pero ngandoy bitaw sa hayanan tupad-tupad sa pero sagdi lang tubangi lang mi ana hinaut ta iampo nato nga usa sa nis mahimong mga buotan nga pari og makahatag og dagko nga mga contribution sa atong simbahan labi na gyud sa conversion and evangelization sa atong pagtuo. So katapusan, salamat kay sa inyong love offering sa atong para sa atong parking. Hinaut unta dili mo mapulan og hatag kay sige naman gitag develop diha og hangtod sa maintenance ni ana mo contribute unta mo. So iniguli sa ninyo na mangyapon dihang atong mga boxes para sa love offering. Batasano na lang nato ang paghatag yun para sa atong simbahan. So mag-andam yun mo daan, iganhin ninyo simbahan or inigdayong humas misa, andaman na daan, pilay inyong i-love offering para sa atong maintenance o upkeep in development sa atong parking area. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dada ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.